RMN Drama presents What's the Style? Pagdumot Style! Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuton. Palami Style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag Style! Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanahin na lang ta. Di rin ako gusto magkita ang laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Maygon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa RMN Drama. What's the Style? Ako si Adela, ginaingon, doon naging panahon nga ang babae nga way uyab, masina o masuya sa mga babay nga nakauyab o nakatilaw na og lawas nun nga kalipay. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Unsa? Mao na, Nay. Si Roda nga, usas akong amiga kay nakauyab na. Laing amiga na sa di mo ang nakauyab. Pero ikaw pa gyud. Mao lagi, Nay, uy. Gusto na payagid unta ko nga makauyab, pero may nanguyab nga ako. Alangan man sa dug ako'y manguyab og laki. Di sa kinuon ko no, bahala na lang. Uy, ayaw lang pud anang ikay manguyab og laki. Uy, ngilad na. Ang imong buhaton, day, magpa-chansing kag laki nga nakagusto ka. Hangtod nga, makasabot siya nga naibog ka niya. Ug anang higayon na, mapanguyaban ka na niya. Kana si Eric, Nay, ay ibog baya ko anak niya. Uy, maubanak? Ala, sige, pachansingin na dayon na si Eric. Sige na dayon, aron makauyab ka na. Mao ba, day Adila? O, dong Eric, gwapo kay ka, liwat ka ni Papa ni mo. Kaswerte sa babae no, nga makauyab ni mo no. Day Adila. Maugid na, kay ako dong, kung makauyab ko. Mogyoy akong iigampo nga, parihan ni mo nga akong mauyab. Kanang pariha gyud ni mo tanan-tanan ba? Sorry, day Adila ha. Doon na magugoy uyab. Aw. Paabot lang nga, magkabuwag mi sa kong uyab kay panguyaban ti ka. Aw. Ha? Sige, aris ako ha. Mamisita na ko sa kong uyab. Bye, day. Bye. Hala no. Nakasabot tayo siya nga nagpadungog-dungog ko niya. Aron manguyab siya na ako. Kaawa ba ya, uy? Ako'y naawa sa kong kipuhan. Maubanak? Dali nga mibiya si Eric human ka nagpasabot niya nga nakagusto ka niya. Unay, ako na lang nauwaw. Abi na ko nga, human ko nakapasabot niya nga naibog ko niya. Iya kong digahan. Kalit magbiya, kay mamisita ko no siya siyang uyab.
Uy, doon naman sad ko di ay uyab. Uy, sige lang di, pangita na laglaing laki nga imong patsansingan, uy. Ay, si Berting nak ay, wa man ay uyab, siya nalang patsansingi. Di ko anong birting na uy. Kamupuan ang tao, putot kaayo. Ay, sagdi lang gug putot, God. Ang importante nga makauyab ka na, maminyo ka na. Basta magkita ming Berting, ha? Akong ingnon nga may pagtanaw ka niya, arong panguyaban ka ba? Ay, di ko anong birting nay. Di ko niya nay. Ay, ulagi, day. Si Roda pa, human na mabdos, gibiyaan siyang uyab, uy. Ay, okay na day, uy. Ang importante nga may anak na siya sa umaabot ng mga adlaw. Kung matiguang siya, nanay mo guyod niya. Ay, nga sa ato pa ikaw. Okay ra day nimo nga mapangkan ka? Okay na ko day, uy. Okay ra gid ko. Ang importante nga nakatilaw ko unsay langit. Hala, no? Ako day, gusto na jud ko nga makauyab ko. Di man na to ako batiog na, uy, pero nga nang wa mo pang ginanguyab na ako. Unsa day na, Ay, ambot basab ka, uy. Ako diri, nagdubli-dubli na lang ang akong uyab. Pero ikaw, wa pa yun bisag usa. Karon lang, mag-date mi ron sa akong uyab na sad. I-check in na sad ko rin niya, Hala, day. uy, kanindot ni mo. Yohoyon ni mo, uy. Sige lang kang kajirjiran og uyab. Ako kay gusto na jud ko makatilaw og langit. La, uy. Unsa ka kung buhaton sa? Unsa ka? Daimir na. Ako pa ikaw, no? Kana na lang lagi Berting ang imuhang uyabon. Di, masab ko no kaniya. Ingos nanay ni mo. Ayun no sa tonas Berting. Uy, kaputot anang tawhana. Uy, kung maghubo na, lakalain. Mura na tingali nagkunggo ng iyang buhi. Katilaw man tutag laki, pero mura na sa kunggo ang gidakon na. Kalain, may pagwa na lang sad. Uy, di ko ana niya. Uy, mubuk siyang tao. Sapa, daday. Ayaw, uy, wag judgmental. Ayaw, kumidayon. di ko. Kay doon na magani unano din, ha? Ha? Kanang unano, perting dakuan niya. Taas pa yun ang iya. Di ko mutuan ang istorya ha. Bahala na. Dili gidaymir na. Unsa nay si Berting, mamisita na ako karong gabi eh. Di ko nay, uy. Ay, ato ba nga lang pod, uy. Kwapo sa baya ng pututanak. Unya, maayo pod og trabaho. Sukta na, uy, aram maminyo ka na. Nanay sad, uy. Mubo lagi taong kay na siya. Uy, mura naman taong nagdiwindi, uy. Grabiha, sobraha sa na pagkasultihang duwindi, uy. Sugta na, uy. Kay buutan na, Berting. Buutan na. Purbida, no? Ang tinuod, Berting, di gid unta ko mosugot nimo, pero testingan talang kag sugot aron makasuway kog uyab ba. Buasad nimo eh. Sorry lang gani, nga mubo ko. Rosos. Ngano di ay? Taas na tinaguan ako, day. Sure. Pero buotan man sad ka. Sige, testingan ta ka. Oh, karon nga uyaw na ta. Pakasalit na. Uy, hala, pag sure di, uy. Unya na, uy. Mag-date sa ta, uy. Unya na kumuhukom kung magpakasal ba ko nimo or dili kung magka-date na ta. Sige, sabot ko siya mong pasabot ay. Ugma, nuroy ta. Mag-date ta. Manood tag mabugnaw lawak. Tila pa niya. Hindi
pa ni mo. Kumutan ni mo. May gisabon ni mo. Lami, alihap ka lang upos eh. Bahalag mo po ka, taas magkagtila. Bertie. Cute pa ni mo. Sorry kayo, pero mga ko pa sa iyo daan, ha? Mabungkag yun ni mo, inikigos ako. Bungkog mo, uy. Di ko no, be. Bay ka pa kus mong kungkop eh. Ang kungko? Ayun na. Mura yun hindi pabutang dinamitan ng imo mo. Kabit. Buo na ko. Baksira. Oh. Tanawa na eh. Tanawa na eh. Hala. Tanawa na eh. Kadako na kataasan na Dagko kay ugat sa. Pwede taurag dextrose. Be. Sige. Sige na, Bertie. Ako ni kuhan sa imo. Be. Bila kamay. Ay para di kay kasakitan. Wow. Kaping pagkakas sa imo kayo. Kaya. Kadit, be. Wait na kayo. Ikaw po na po eh. Wait pa kami kayo. Utong daan. Kana. Agay. Mapagani. Kadi. Inayat. Ingnan ti ko. Papa ka ni Eric? O, dahi, Adela. O, ni ako. Kaya gisugo ko sa kong anak. Nga mamisita na kuno siya ni mo karong gabi eh. Kaya gibuwagan na ba siya sa iyang ikatulo niyang uyab? Mao ba? Ganong gibuwagan man siya, no eh. O ganong wa may papay nga magdugay niya, no eh. Mga babae nga iyang nauyab, dili tingali makuntinto sa iya. Saon? Nga gamay man kayog. Kung ano yung mataagon. Hala Ako no? anak, gamay sa kaitaon ba? Gamay yun. Mao nga, mangita na sa si babae nga, makadawat siyang kagamay, siyang apan. O ikaw ang iyang uyabunday. Mamisita ko siya ni mo karong gabi. Ayaw na lang, Noy. Ha? Kani adto unta to. Pero may rasag yun di ay, uy. Kay labaw pa niya kung nga mubiya niya. Ingna na lang siya, Noy, ha. Nga salamat na lang gid kaayo. May uyab naman ko, Noy. Huh? Usa ka lalaki nga mubo. Pero inighubo, taas og dako. Ho? Adila. Nagpasalamat gid ko nga wa may magkauyab og si Eric. Og malipayon ako karon sa akong uyab. Happy gid kaayo ko. Gimahal ko pag-ayo ang ako ang mubo nga tao apan inighubo dako unya taas. Og karon kaslo na gid mi. Mga katama kasama ang kaagi ni Adila, dinining tulumanon. What's the style? Kasluno na may style. Kini mao sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.